labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Nga igsuon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining ato karong misa adlawng Sabado. Atong padayong iampo ang tibuok kalibutan nga unta muhari ang kalinaw nga ang tanan moila sa inahanong presensya sa atong mahal nga inahan o makabot unta ang kalinaw kahusay. Ato sang padayong iampo ang kalipay o kalinaw sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpalit og mga slots na nakatabang para sa pagpalambo o pagpalampo sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo ug mihapa siya sa yuta ug miingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa hapit in taon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo sanglit mianhi man kamo sa akong balay." Sila mitubag, "Kun mao kana, buhata ang imong giingon." Midali si Abraham pagsulod sa tulda ug giingnan niya si Sarah. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina o paglutog pan. Dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo,
labas nga gatas o karne o gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sarah, manganak og lalaki iniglabay sa siyam ka bulan, ug nga mobalik ako inigabot na ni anang panahona. Si Sarah di ay namati didto sa pultahan sa tulda, luyo kang Abraham. Si Abraham ug si Sarah tigulang na kaayo, ug si Sarah wala na abti sa iyang binulan. Busang mikatawa si Sarah sa iyang kaugalingon ug miingon, karon nga tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong bana, unsaon manamo pagpanganak? Unya nangutana ang Ginoo kang Abraham, nganong mikatawa man si Sarah ug miingon, makabaton pa bagod kog anak nga tigulang naman ako kaayo? Aduna bagoy dili mahimo sa Ginoo? Sa hustong panahon, iniglabay sa siyam ka bulan, mubalik ako kaninyo, og si Sarah manganak og lalaki. Gilimod kini ni Sarah kay manahadlok man siya. Miingon siya, wala ako mukatawa uy. Apan ang Ginoo mitubag, mikatawa ka. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios. Ang akong manunubos. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Kay nanumbaling man siya pagtanaw sa iyang ulipon, diha sa iyang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawag kanako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alang kanila nga madlukon kaniya. Ang gigutom, gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang mga adunahan, gihinginlan niya, nga walay dala. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Gipabarog niya si Israel iyang sulugoon. Kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan.
kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Kami ay gawin ng daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum o sa kaopisyal nga Romanhon, mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya, ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya, ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian, itambog ngadto sa kangitngitan sa gawas, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli na sa inyo, mahimo ang imong gituuhan." Ug ang sulugoon sa opisyal na ayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton o gihuwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasaumsom na gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Hesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaías, "Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mipakita, pero ang iyang pagpakita pinaagi sa mga anghel. Ang tulo ka arkanghel, si
sa to si Mike, si Miguel, si Gabriel o si Rafael. Nya pagpakita sa Ginoo iyang gipakita ang iyang kaugalingon nga murag stranger kanang mga tao nga mingkalit tungha sa duol sa balay or kampo or tulda ni Abraham. Si Abraham aning panahon na mga igsuon 99 anyos na. Si Sarah mga 7 years man ni ilanggap, mga 92, 91. Mura lang kog magkatawa ba nga sa ilang panahong Abraham lagsik pa man dining 99 no. Kay nidagan gud siya, nidagan sugat niya iyang si Sarah sad nga 90 na or 92. Iya sa pagdali, pagluto itong pan, para andama ba, paspas ba, ang ilang lihok. Nga imagine na, 99 o sawan sa inyong paminaw, kanang 90 o 99, inyong tanaw, makadagandagan pa na. Niaga ni Padong Pamusay Sinta, magtinagsa na maganig tikang sa hagdanan. No na. Liso rin. Pero grasya gis Ginoo. Nganong lagsik pa man to sila sa Abraham o si Sarah. Tungod kay ang Ginoo nagplano pa nga tumanon gid niya ang iyang saad nga makaanak sila. Nya ang maong saad matuman lamang kung ang pagtuo ni Abraham dili gyud mulubad. Kana bang lig-on gyud ba hangtod sa katapusan ang iyang pagtuo, wa gyoy doubt, way pagduda, tuo gid siya sa Ginoo. Mao to nga si Abraham iya man ginang pagtuo nga ang Ginoo nag-ingon at imana ginang mga nanginahanglan, iya gyung gisilbihan ang maong mga anghel. Og tungod kay na pamatud-an man sa tulo ka anghel nga ang pagtuo ni Abraham sa Ginoo labihang lig-una o ang iyang pag-alagad sa iyang isigkatao dalaygon kayo gipremyohan sa anghel. Ingon siya sunod tuig manganak na ng imong asawa. Nagkatawa god si Sarah god, ingon siya tiguang na nako, katiguang na sa kumbana, unsaon pa namo pagpanganak. Sakpan pagi siya sa anghel, ingon nganong katawa-katawa man ka diha, di ka mutuo nga walay imposibles Ginoo. Mao na mga igsoon, ang Ginoo gikan atong Abraham kanunay siyang mangita og pagtuo gikan sa tao. Una pa niya ihatag ang iyang tinuod gyud nga gahom. Mao nang pangutan ako no na imong tupad ingna unsa man ang imo lig-on pa nang imong pagtuo diha. Na. Kung pananglitan imong bana porting bisyosuha anyab sugarol malainom man mabay pagyod mutuo pa ka nga imo nang bana nga mao pa gid naigasas Ginoo nimo bana na nimo mutuo gani ka, congratulations. Dunay panalangin nga magbaha padong sa imong kinabuhi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag ang Ginoo hinumdum sa iyang kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo di ginasad mohupas, pero iyang siguroon nga andam tang mudawat sa maong kaluoy. Mo na diri sa atong ebanghelyo sa dihang ang Ginoo nagpakatao na gyud, dili na anghel ang nianhin nato, mao na gyud si Kristo ang pulong nga nagpakatao. Ang iya gyapong gihimo, naghatag siya mga gahom, mga milagrosong gahom aron pag-ayo sa matag tao o paghatag og grasya. Pero mao gyapoy gibasihan pagtuo. Kining senturyon o Romanhon nga opisyal nga mihapa sa tiilan ni Hesus og mihangyo nga ang iyang ulipon. Imagine ang iyang sulugoon na sakit
Siya nga maong agalon, maoy nagpakauwaw og nihapa sa tiilan ni Hesus aron ayuhon ang iyang sulugoon. Kana palang daan na-attract na si Hesus. Motong ningon si Hesus, o sige, muadto ko kay ako siyang ayuhon. Ang opisyal miingon na sad, ayaw lang sir kay di mangyud ko takos nga mudawat nimo. Ngano man usa man gud siya ka Romanhon, dili siya Hudiyo. Nya kana mga Romanhon gitawag nag mga makasasala sa mga Hudiyo. Kay dili lagi pinili nga katawhan sa Dios, dili ba kaliwat sa mga Israelita. Mao to nga si Hesus iyang gi punan ang iyang pagdaig. Kay pag-ingon gyud sa opisyal nga sugua lang ko sir, kay ako naa sa ko'y mga sulugoon, mutuman man sila nako, ingna lang ko kay ang akong mga ang imong isulti matuman gyud kay giila giti kang Ginoo. Muna nakaingon si Hesus, sa tingin siya, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Ang mga Israelita manggod aning panahon na mo'y kaliwat ni Abraham kato mga Israelita, pero nihupas na ang ilang pagtuo sa Ginoo, nagpakasala na sila. Nangita na sad si Hesus og genuine faith nga pariha adtong pagtuo ni Abraham. Og nakit-an niya dili diha sa kaliwat sa Israel or kaliwat ni Abraham, didto mitumaw ang maong pagtuo sa mga pagano. Og ang usa sa mga implications niini mga igsoon nga nagsugod na pagpakita ang Ginoo nga kini di ay pagtuo nga makapalangit, dili ni siya ihikaw sa Ginoo ni bisan kinsang tao. Kitang mga Katoliko usahay moingon ta kita ra gyud maluwas. Outside the Catholic Church there is no salvation, din agid na tinuod. Kay nga naman ang Ginoo mupatumaw sa pagtuo bisan asa, pagtuo nga makaluwas. Mao nang ang ato rong buhaton sama ni Abraham, alagara nato ang tanang tao nga nanginahanglan, makatoliko man o dili, mag-alagaray ta. Pero swerte tan mga Katoliko kay naa nato ang tinuod nga simbahan. Pero mahimo sa ning dili tinuod kung ang atong pagtuo niining maong simbahan dili na nato ma-practice sama anang gitudlo sa atong simbahan nga higugmaa imong kaaway, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga walay puyo-puyo kinahanglan gyud magpakasal, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga dili ta magdinaw sa atong silingan, maghigugmaay ta. Ano ba nga itong giingon nga Synod of Synodality karong umaabot Oktubre? Synodality ang atong simbahan, pasabot ang tanang tao apil sa atong gugma, ang tanang tao apil sa atong panaw, dili lang kitarang mga Katoliko. Ngunang ang Synodality of the Church nagpakita nga atong hangupon ang tanan. Mabitan ng dinhis atong parokya, sige tagtabang bisag unsa, bisag kinsa, di na ta mangutanag Katoliko baka ato gyung tabangan. Gani niya mga tayo gipapuyo dinhi nga foreigner nga wa pa man siya ay bunyag, di man sa kuno siya pa magpabunyag, pero sigihan na tabang. May pagkabadlongon ra ba purya-buyag niya. Kuan sad ato lang yung giantos ana nga naman nagkinahanglan man nahimo mang homeless, ato na nirong giprocess ang iyang pagbalik ngadto sa iyang nasod. Gasto tag panahon, gasto tag kwarta, gasto ta og daghan para niining maong na homeless nga foreigner. Naasay palahubog kay nato dinhi nga kauban Brad Rocco, sige lang inom, pero karon ato nang gihimo ag balay, buti ba ka na mamatay diha, perte naman yang lipaya na iyang balay, nanam na siya residence. So ato nang gibuhat dili tungod kay si Brad Rocco buutan,
At tingali buutan sa tingin na siya. Di tungod kay siya kusog mo simba. Musimba sa tingali panagsa. Pero di na mo itong sukdanan kung dili ang panginahanglan sa atong isig katao. Nya ginagmay ra ni pwede sa nina to i-practice og dinagko. Muna kitang mga Katoliko, adi, pangutan asa na imong tupad, tinuod kang Katoliko, na pangutan na. Ingnawa kay gi dumtan, wa karoy gi kusmod-kusmuran, wa kay gi sulirapan sa imong mata. Ano bang musigrigit na taba, kinsay atong tabangan, nga napagitay mga Katoliko, makaako paging mirisi, gigabaan na nako anang sige niyag panglibak na cancer ng buang-buang dako. So nasunog ang balay akan na mirisi mo na gahaba na niya nako. Ayaw na ha. di na tinuod. Buangon ka. Ang tinuod okasyon na nga gibuhat o gitugot sa Ginoo aron ma-exercise nato ang atong gugma sa usag-usa. O na itong buhaton. O bitaw din sige tag baligyag slots si baligyag slots nga naman mao anhita din mag-abot matod pa tong nasugatan ako kausag gamotor singgit pader pagbalik niya ingon siya pader protestante ko pader ko anjo ko pastor gyud ko protestante nako niya dol-dol ka nako ingon siya lingaw kay ko nimo pader sige di kog follow nimo din alang ko ta maghisgot ana magsigit tag lalis-lalis pader basta ganahan iko nang imong kuan nako nya nipalit kag slot isa palit sa ko pader nako yahaya isa ko anya mi pader manganha nya nimo dami sa mong kauban nako o kana nindot na ana bang ngano mo di ta ka smile lalis kita nagkinsay tinuod nato nga nagsunod sa Ginoo la Ginoo na lay mohukom ana. Ang importante parihata gugma, parihata og pagampo, parihata giila nga Ginoo. Kung kinsa may tinuod atong simbahan, kanang inyo tinuod ba ng simbahan o kining amo basta ako siguro ko sa ako nga tinuod ni bahala na nang imo diha. Ang ako lang basta magkahigugmaay ta, di ta mag-away. Amo na ang atong slot usa ni siya kapaagi nga mag-abot ta dinhi. So salamat sa namalit og slot ha labi na gyud mga dili Katoliko. So as of yesterday ang atong halin sa atong slots ning abot sa SBF DAG ni abot na og 29,859 ka slots. Oh, pakpak. Haya ani. Ang ato na lang nahibilin 46,141 ka slots. Ato ning paspasan tag 500 ani per slot. Mamalit lang taan kada simana mga sunod buwan na urot na ni niya gahapon man kutob ang akong kuan katong 19 slot challenge nga akong ipon so as of yesterday pero basig napatay maihap ani ugma pa ni akong final aning counting yun as of yesterday nakahalin na taog nakadawat na taog 19 slot challenge nga 190 ka 19 slot challenge. Pakpak na saan. Minaw na ako. Madayon man tingit akong giingon nga paabutan na lang sa nag 200. Ay, gikan man ni 60, nadugay 120, nadugay 160. Karon 190 na. Stilag mo abot nig 200. Perting lipaya. So ugma na to na mahibawan kasi mapunan pa nagnapo ka 19 slot challenge. Kining tanan mga igsoon ato ning gibuhat tungod sa atong gugma sa Dios ug nahitabo sa ni nga gipanghikap ang ato mga kasing-kasing sa Ginoo tungod kay mituo ta niya. Unsa may sunod mga panalangin gikan sa Ginoo bunga sa iyang kaluoy. Way sukod nga panalangin. So inaot unta ato ning madawat nga ato lang buhaton magsige lang gitag pangalagad sa usag-usa. Pagampo sa katawhan. Uban ang ligong pagtuo sama sa Romanhon nga opisyal sama sa pagtuo ni Abraham ipadangat nato ngadto sa atong amahan sa pangama sa mahal nga Birhen Maria
ang atong pangamuyo ug moingon kita, Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang simbahan sa tanang dapit, muisip sa tanang tawo nga iyang ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga sila nga anaa sa atong pangagamhanan, mutagad sa mga matagtaw uban ang kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga makakat-on kita sa pagsabot ug sa pagdawat kanila nga lahi ug gituohan, kaliwatan o kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang mga idaran, mga naginusara ug mga masakiton, makadawat sa kahupayan sa Dios ng gugma diha sa ilang kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang atong mihalin nga mga kaigsuunan, madawat na ngadto sa ginghariang walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik manhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, tulahan ka sa mga babae nga tanan. Ubulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami mga makasasala, karon ug sa anak na sa kamatayon. Karon ug sa anak na sa Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panalangin. Ya mahitabo ra ni nato kun ato gyung puy-an ang tinuod nga pagtuo, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Salamat sa nagpaubos o nagsunod sa Ginoo nga mipalit sa ato dinhing mga slots, no, sa atong SBF DAG. Ang atong halin sa kunang gikaingon kaganiha niabot nag 29,859 slots as of yesterday, nya naapay 46,141 slots nga tag 500 pesos per slot nga available. Nya sa 19 slot challenge niabot na as of yesterday o 190 slots ang atong nadawat sa 19 slot challenge. Nya ugma ani ato ning i-final ang atong 19 slot challenge. So padayon tang mopalit, nya padayon sad ta nga mosuporta sa atong YouTube channel para na sa daning month of July, humanamantas month of June. Salamat kaadto. So padayon ta aning atong Padresiano ubod nga atong YouTube channel, atong i-view, atong i-like, i-share, subscribe, nya paminawon ang iyang mga advertisements o paminawon sa ang atong mga misa ug wali. Gawas nga makat-on ta sa Dios non nga mga butang, makatabang pagita sa simbahan nga maka-earn o gamay para sa atong charitable fund. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagabahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan